Talisay City Disaster Team, masakop sa City Tuda ug Talisay Police. Alerto karon nining kanunay nga pag-uwan-uwan. Ang report ni Femari Dumabo. Gahapon pa lang adunay ginagmay nga mga pagdahili sa yuta sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Talisay sama sa Barangay Manipis. Resulta sa kanunay nga pag-uwan, hinuon dali irang nahawanan sa mga sakop sa DPWH. Apan mato sa City Disaster nga dili gihapon ang ayang makumpiyansa ang Dakbayan. Lakip sa naka-alerto ang mga sakop sa Talisay City Police. Andam na usab ang mga sakop sa City Tuda kung adunay gikinahanglan nga mga road closure. Ato naman kung gi-alerto ang mga barangay, of course ang ato ang mga homeowners nga naadyo din hadaplin sa sapa nga magpabiling vigilance, especially sa gabi na yung magbilin nga magmata to alert everybody if ever magani mosaka ang tubig. Duha ka team kani siya ang search and rescue team nato sa station, closely coordinating sa office sa City Disaster. Nagmonitor ta sa atong kadagatan kasapanog sa mga mountain barangays for possible deployment. Among gi-monitor karon so far, wa pa may makadawat og report nga nakabalda ang maong insidente. Hinuon sa pagsubay sa GMR Litang bisdak sa kasapaan, wala ray pagsaka sa level sa tubig. Malinawon raw sab ang kadagatan sa Dakbayan sa Talisay. Apan bisan pa niini, gipasidan-an ang mga mananagat sa gagmayng sakinang pandagat nga dili mo kumpiyansa sa ilang paglawig. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.